Datang mga Katoliko sa panahon sa gitawag og panahon sa Pasko. Kaya actually magsugod man gud sa tuwa sa Pilipinas ang panahon sa Pasko from September pa. August pa gani naa na gani. August to gitawag og September sa tibuok kalibutan ang Pilipinas lamang ang naa siya gitawag og long celebration, na siya pre-celebration, post-celebration mahitungod sa gitawag og Pasko. So kita man ang kung sa kuan pa ba grabe ka devoted kung baga sa ato ang gitawag og pagtuo. Nya naandan pud nato na atay mga Christmas parties, na atay tawag ini mga exchanging of gifts. So asa man nato nagikuha kanang moong gitawag og mga tradisyon na. Actually, ang ato ang basis ana is number one, biblical. Ngano man tungod kay ang pinakaunang ni offer manggod, ang pinakaunang ni offer og gift sa tao mao ang Dios. Ngano man kinakit-an man sa Dios nga ang tao gitawag og nailalom or naulipon sa gitawag og kasalanan. Ug tungod ni ana, tungod sa pagkaulipon sa tao ni anang maong kasalanan, kinahanglan kining luwason. Ngano man kay wa na may grasya ang tao. So mo na ang Dios mi offer siya og tawag ining gift og kana nga gift, kana nga gasa grasya nga gitawag og makasantos aron ang kalag sa tao mahiuli ngadto sa iyang relasyon. Ug wala na siya impediment kung baga, wala na siya babag nga makasulod ang makig-uban siya ngadto sa ato ang labang makagagahom. So mao na ang pinakaunang mihatag og gift mao ang ato ang Ginoo. Mabatong ato ang basahon ang balaang kasulatan, St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have eternal life. Tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo makabaton og kinabuhing walay katapusan. So, buti pasabot, ang Dios mismo ang unang ni offer og gift ngadto sa gitawag og tawo. Pero wala siya gihulat nga balos nga tagaan pod nato siya og gift. Ang gihulat lang niya kanato nga ato siyang higugmaon, ato siyang sundon, ato apod siyang gitawag og simbahon. Nga naman kimo man ang three divine purposes nga diin ang tao nag-exist aning kalibutan na. So ang pag-offer og gift, ang pag-offer og grasya, ang paghatag og grasya sa Dios dinhi ka gitawag og kanato, paghatag kana og pahimangno nga kita pud usab ato ang buhaton ang ato ang purpose aning kalibutan na. Ngano man kay sige tagdawat aning ato ang kinabuhi, sige tagdawat ni anang moong grasya pero wala ganita mibalik or kung sa kwan pa kung nahulog siya nga konsuelo ba. Ato ang konsuelo ngadto sa Dios nga mihatag mitahan siyang kinabuhi, mitahan siyang gasa dinhi nato aron kita mabuhi sa iyang gitawag og atubangan. In what way? Katong sundo nato tong three divine purposes. Pinakauna higugmaon nato ang Dios. Ngano man kay ang tao-tao nya wa ta mahigugma sa Dios ay gusto na bin na nga klase nga gitawag og pagkatao. So, mo di pinakauna ato ang higugmaon ang gitawag og Dios. Number two, kinahanglan nato simbahon ang Dios. Muna ang tao nga wa na simba-simba sa atubangan sa Dios di na tao. Ngano man kay wa niya gibuhat ang rason ngano nag-exist siya niining maong gitawag og kinabuhia. Number three, sundo nato ang Dios. Kana nga butang is dali ra kay naton isulti pero lisod nang gitawag og buhaton ngano man kay ang tao tungod sa sala na atay gitawag og mga weaknesses mo nang butangan nato og word nga paningkamot ngano man kay every now and then nga madagma ta na atay kahigayon nang mutindog og musunod sa iyang gitawag og kabubuton. Muna mga higalag mga igsoon ato ang tawag ining himuon ang ato ang kaugalingon nga atubangan sa Dios ang ngayan sa grasya nga iyang gihatag din nato aron kita mismo ang ngayan usab nga makaambit sa iyang gisaad nato nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Katawa ko aning mga amigo nato nga mga dili ingon nato ba tungod sa ilahang pagtuo nga sula eskriptura, ilahag yung ipamugos nga kuno ang usa ka pagtulunan nga dili kuno mabasa sa Biblia letra por letra tinumo-tumo. So buti pasabot kitang mga Katoliko daw daghan na itong mga pagtulunan nga di daw kuno mabasa sa Biblia, so therefore tinumo-tumo daw kuno na. Ang pangutana unsa na katinuod?
usa na kada kong bakak dili na tinuod. Nganuman kay kung ato ang sundon ang ilang prinsipyo nga kung dili mabasa, dili tinuod, sila mismo ang pinakaunang ni kontra ana. Nganuman kay nagtuo sila og soli eskriptura pero dili man mabasa sa Biblia. Soli eskriptura. Nagtuo sila sa tudlo sa ilahang mga pastoy nga dili man pud mabasa sa Biblia. Nagisugo ang ilahang mga pastoy sa pagtudlo mahitungod sa gitawag og balaang kasulatan kay puro man na sila claim. Puro raman na sila tawag ining angkon. Puro lang tawag ini kung saan pa ba dawat limpyo ba kung baka. Sige lang angkon-angkon pero walay ihatag ng ebidensya sa ilahang gitawag og pag-angkon. Ikatulo, wala man sa Biblia nga ang mga apostol nagwali nagbitbit og Biblia. Kay para ingnon nato nga tinuod ang ilang gisulti nga dapat Biblia lang gyud ang atong tuon ug dapat nakasulat gyud sa Biblia. Ikalima, di pud mabasa sa Biblia nga niingon si Ginoong Jesucristo kapag dili mabasa dili tinuod. Nganuman kay kanang pagtulon-an na always gyud ako nang gibalik-balik din sa programa. Kanang pagtulon-an nga sula eskriptura dili na iya sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kung dili imbento na ni Martin Lutero. Unsa man ang pagtulon-an nga iya sa ato ang Ginoong Jesucristo. Saint Matthew chapter 28 verse 20 ingon pa sa ato ang Ginoo og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa gyud siyang miingon nga og pabasaha sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mapod sa nag-ingon nga og pagbitbit mong Biblia. Wala. Wa magsulti ang Ginoong Jesucristo ni ana. Ang giingon ni Kristo tudloi sila. Buot ipasabot na ay gisugo ang ato ang Ginoong Jesucristo nga teacher. Nga gikan niya iyang gisugo katapon iyang gisugo na apot na gitawag og suguon nga dili maputol ang maong succession aron mailhan og timaan na kanang maong pagtuuha nga gitudlo og gidawat sa gitawag og sa tao nagikan sa ato ang Ginoong Jesucristo. So karon wa man nagtudlo ang Kristo ana nga sula eskriptura. So buti pasabot kining imbento nga pagtulunan ilang ipamugos na kini kamatuoran ibaliktad, di ba? Usa ka nakabaliktad nga gitawag og baruganan. Unsa may sulti ni San Pablo, bisan gani kami usa ka anghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa amo ang giwali ipatunglo. Unya kay wala man gitudlo sa mga apostol niya mo man ipamugos nila. So sila mismo ang pinakaunang ni kontra. Ang pagtulunan sa mga ni Kristo sa mga apostol tudluan. Sir RJ, supak ka sa Biblia. Wa mo kuno supak sa Biblia. Nga naman, ang ako ang gitudlo, katurang gitudlo sa balaang kasulatan o gitudlo sa simbahan na gisugo ni Kristo sa pagtudlo. Nga naman, dili mag-exist, dili pwede mo exist ang balaang kasulatan kung walay responsabling magtudlo ini. Dili. Nga na nag-exist ang libro, nga naman, tungkol kayo na ay pinakauna nagtudlo ang simbahan. So, buti pasabot, kanang ilang giingon nga wala na simbahan, di nato tan-awon tong simbahan nga nagbugna ni anang mong gitawag Biblia o sana kabugos. Nga naman, tungod sa hinungdan, dili makatindog ang balaang kasulatan sa iyahalang kaugalingon gawas na irresponsable nga mutudlo ni ini. O kinsa man mutudlo ni ana, Malakay chapter 2 verse 7, Isaiah chapter 61 verse 6, ang mga pari sa Ginoo, nga naman, kay kanang mga pari sa Ginoo, sila man ang sinugo og alagad sa Ginoong Dios nga labing gamahanan. Wala nay lain. Wala gingon din na nga pastoy ang gisugo nga dili pari kay sa Biblia biya na ay pastor pari man pod. Nya pagkahuman na ay pari mo man pastor. Pero karon daghang pastor dili pari ay bugos na, fake mo nang ayaw mong tuo ngano man kanang mga tawhana nang linglara na ang atong kalag-an na ilahang birahon ihatod dito sa dilaab nga kalayo sa impyerno.